Praise God, maayong buntag kanatong tanan, igsoon. Hallelujah, labi na sa mga taga-subaybay ni Live Ministry. Hallelujah. Ay naano usab kita, igsoon, alang sa pagtuon. Hallelujah, ning kabuntagon sa pulong sa Dios. Hallelujah. May buntag kanatong tanan, igsoon, labi na, hallelujah. Igsoon ko diha kang Kristo, kini inyong, hallelujah, higala. Higala sa kahalinan ug sulugoon ni Kristo, hallelujah. Mao si Brad R.R. Igsoon. Hallelujah. May buntag, igsoon, hallelujah, anyan usab kita sa laing adlaw na usab, hallelujah, nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan. Malipayon nga kabuntagon, igsoon, nilakip na, hallelujah, sa tagsa-tagsa na kanato ang kinabuhi. Labi na, hallelujah, sa mga taga-subaybay nining live ministry nato, igsoon, hallelujah. Salamat usab sa usa ka buntag, usa ka maanindot nga buntag nga gihatag sa Ginoo alang kanatong tanan. Hallelujah, nga aron kita makatuon ining pulunga ning takna sa kabuntagon, hallelujah. Salamat ug salamat sa atong nga Dios tungod kay siya nagapadayon sa pagpahinumdum kanato, hallelujah, sa matag adlaw nga kun kita, hallelujah, nagakinabuhi ning kalibutana ug samtang kita nagakinabuhi, igsoon, ug samtang kita buhi pa ning kalibutana, hallelujah, kinahanglan ang pulong sa Dios dili nato, hallelujah, ikalimtan sa atong kasing-kasing. Praise God. Mo na, igsoon, hallelujah. Salamat, salamat usab, igsoon, nining takna tungod kay usa na usab, hallelujah, kaadlaw ug usa ka takna kung din kita makatuon nining pulong sa Dios, hallelujah. Tungod kay sa atong kinabuhi, igsoon, kinahanglan aduna kitay, hallelujah, mahibaw-an may tungod sa pulong sa Dios. Kung manginabuhi man lang ganing galing kita, igsoon, ning kalibutana, kinahanglan ang Ginoo sa imong kinabuhi ayaw hikalimti tungod kay siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug labi na, igsoon, sa imong kinabuhi. Mo ni, hallelujah, ang Ginoo ayaw hikalimti ug ang pulong sa Dios ayaw kalimti sa imong kinabuhi ug sa imong kasing-kasing. Itanom sa imong hunahuna ug, hallelujah, ug sa imong kasing-kasing aron kini, hallelujah, sa panahon nga siya mobalik na, aron kini imong maani. Mo ni, igsoon, hallelujah. Praise God. Kung aduna man ka speaker, igsoon, pwede nimo gamiton ang imong cellphone. Imong i-connect ang imong cellphone ngadto sa speaker, hallelujah. Imong i-connect aron ang imong silingan makadungog nini. Hallelujah. Ngaron ang imong silingan makadungog nini, igsoon. Pwede nimo connect, igsoon, hallelujah, kung mahimo. Tungod kay kining mga pulong nga ginapaabot sa inyong mga silingan. Mga silingan nga, hallelujah, himantayon. Mga silingan nga palahubog. Mga silingan nga, hallelujah, masinahon. Mga silingan nga, hallelujah, nagapabilin sa kahilayan. Kung sa may kahilayan, igsoon, ning kalibutan na kalipay. Mo na, igsoon, kining mga pulunga, hallelujah, walay gipili, mabata man o tigulang, hallelujah, dato man o pobre, hallelujah, kinahanglan makatungog nining pulong sa Dios tungod kay kini, hallelujah, mo'y nagamaymay kanato, igsoon. Kini mga pulunga mo'y nagatudlo kanatong tanan samtang kita na nagakinabuhi ning kalibutana. Kinahanglan kita, hallelujah, magakinabuhi sumala sa, hallelujah, sa gihatag sa Dios alang kanatong tanan, hallelujah. Mo ni, igsoon, maayong buntag kanatong tanan usab, igsoon, hallelujah. Nangaon na ba mo? Praise God. Nangaon na ba mo, igsoon? Hallelujah. Kung human mo kaon, igsoon, hallelujah, kining bahina. Kining bahina usab, igsoon, hallelujah, mangaon usab kita. Apan dili pinaagi, hallelujah, sa mga pagkaon, sa tinapay, sa unsa mang, hallelujah, nga makabusog sa atong pisikal o sa atong lawas, igsoon. Kung dili kining pagkauna, kining bahin, hallelujah, nga mao ang pulong sa Dios nga atong pagakanon karon, nga mao ang pulong sa Dios nga atong pagatunan karon, nga mao ang pulong sa Dios, hallelujah, nga atong pagatunan karon. Tungod kay kita, hallelujah, wala na buhi sa tinapay lamang, kung dili sa matag pulong usab nga nagula, nga nagagula sa baba sa Dios. Mo ni, igsoon, hallelujah, usa ka butang nga atong dili pwede hikalimtan, nga ang pulong, hallelujah, kinahanglan nato atong tun-an, nga ang pulong kinahanglan nga ato, hallelujah, nga kinahanglan ang pulong madungog nato. Nga aron kini, hallelujah, mo'y magamay may makatudlo, hallelujah, magaguide sa atong dalan, hallelujah, nga kun din kita maga subay sa atong dalan nga ginasubay. Mo ni, igsoon, hallelujah, nga ang pagbalik sa Ginoo haduol na. Ang pangutana, igsoon, hallelujah, andam na ba ka sa iyang ikaduha nga pagbalik? Praise God. Tungod Tungod kay ang pagbalik sa Ginoo nakahaduol na. Hallelujah. Andam na ba ka sa iyang ikaduha nga pagbalik? Praise God. Igsoon, ginahangyo ko kanamo, ginahangyo ko kamo, hallelujah, ning takna sa kabuntagon, kung aduna man kay speaker, igsoon, hallelujah, i-connect ang imong cellphone ngadto sa speaker ug pakusgi. Hallelujah. Kinahanglan madungog sa imong silingan. Tungod kay kanang imong silingan, hallelujah, gitawag na na sa Ginoo. Tungod kay ang imong silingan, hallelujah, gitawag na na sa Ginoo. Ang imong silingan nga libakera, gitawag na na sa Ginoo. Ang imong silingan, hallelujah, nga hallelujah, himantayong, gitawag na na sa Ginoo. Ang imong silingan nga palahubog, gitawag na na sa Ginoo. Ang imong silingan, hallelujah, nga nagsigirag, hallelujah, patuyang sa kalibutan nga butang, hallelujah, nga dili iya sa Ginoo, gitawag na na sa Ginoo. Nga ang imong silingan, hallelujah, nga nagsigirag, hallelujah, maoy kada gabi, gitawag na na sa Ginoo. Tungod kay, hallelujah, walay makasunod sa gingharian sa Dios, hallelujah, nga tanang mahugaw, hallelujah, gawas lamang katong nagahinlo sa ilang mga biste. Mo ni, igsoon, hallelujah, ang pulong atong pagatunan karon, hallelujah. Praise God. Ang mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. Mo kini, igsoon, hallelujah, the return of the Lord. Ang pagbalik sa Ginoo kinahanglan atong pangandaman ni igsoon. Tungod kay ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, nagkahaduol na. Tungod kay ang panahon karon, igsoon, sa atong panahon karon, hallelujah, hapit na gayud ang pagbalik sa Ginoo. Apan, hallelujah, unsa may hinungdan nganong dili, nganong dugay pa siya mobalik, igsoon? Adunay uban nagaingon, hallelujah, nga ang Ginoo nagalangan-langan. Hallelujah. Ang Ginoo nagalangan-langan. Mo kanay ingon sa, hallelujah, sa kadaghanan. Apan sultihan ko kamo, igsoon, ang Ginoo, ang Dios, wala nagalangan-langan. Hallelujah. So kinsa baka ang nagalangan-langan, igsoon? Praise God. Ang atong Dios wala nagalangan-langan, igsoon. Nga aron siya mobalik ning kalibutan na. Hallelujah. Nagpailob lamang siya, hallelujah, sa tanang mga tao nga wala pa moduol kaniya. Nagpailob siya sa imong ginikanan wala pa mga lagad kaniya. Nagpailob siya sa paghulat kanimo nga maghinulsol ka sa imong mga kalapasan. Bisan pa nangalagad ka, apan aduna kay, hallelujah, nahibilin sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi nga wala mo pagitugyan sa Ginoong tanan. Mo nga, hallelujah, ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, kinahanglan atong pangandaman. Ngano man, igsoon? Tungod kay ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, nakahadol na. Pero ang usa ka pangutana, igsoon, ako diya kaninyo, hallelujah, kung kamo nagapangandam na ba sa, hallelujah, sa pagbalik sa Ginoo? Tungod kay daghan unya ang isalikway sa Ginoo, hallelujah. Mo na kinahanglan, igsoon, hallelujah, ang pulong atong pagatunan. Kinahanglan ang pulong atong, hallelujah, subayon pagmaayo. Ang atong pulong atong pagatunan pagmaayo. Atong susihon kung unsa ginaingon sa balaang kasulatan, sa mga apostoles, sa, hallelujah, sa Ginoo, sa mga propeta, hallelujah, kung unsay ilang buot, hallelujah, buot ipaabot kanatong tanan, hallelujah, lakip na sa tibuok katawhan ug sa mga pinili sa Dios. Mo ni, hallelujah, ang pulong nga atong pagka dadon karon, igsoon. Kung aduna mo Biblia, pwede niyo aprihon, pwede niyo basahon. Aron, hallelujah, dili mo makaingon nga kini gitumo-tumo lang. Kini, hallelujah, giingon-ingon lang, kini kaugalingon lang. Hallelujah. Apan kami, igsoon, wala kami nagasubay sa among kabubuton. Kining tanan biblikal kini, igsoon. Hallelujah, nga ang among ginabatbat dinhi, nga among ginawali. Hallelujah, biblikal ning tanan. Mao nga, hallelujah, nining takna sa kabuntagon. Hallelujah. Manghinaot ko sa inyong igdulungog, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing, ug inyong hunahuna nga inyong gamiton ang inyong dalunggan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ug inyong gamiton ang inyong kasing-kasing nga magdiniwaton niini. Aron kita, hallelujah, makaabot sa atong destinasyon. Mo ni, igsoon, hallelujah, sa atong pag-alagad. Kinahanglan dili ta magpakahayahay lang sa atong pag-alagad. Kinahanglan moagi tag pagsulay, moagi tag, hallelujah, mga problema sa kinabuhi, hallelujah, pag-antos sa atong pagsunod sa dalan sa Ginoo. Hallelujah, nga kung diin kita, hallelujah, makadawat sa kinabuhing wala na'y katapusan. Kinahanglan, igsoon, nga mag-antos una ang tanang mga tao, ang tanang mga tinawag, ang tanang mga alagad sa Ginoo, ang tanang mga karnero sa Ginoo, nga aron sila makakaplag sa ilang destinasyon, aron sila makaabot sa ilang destinasyon. Hallelujah. Mao kinakinahanglan, igsoon, sa usa ka Kristohanon nga dili magpakahayahay sa pagpangalagad sa Ginoo, nga dili magpakahayahay sa pagsunod sa dalan sa Ginoo, tungod kay ang pag-alagad, hallelujah, dili, hallelujah, ang pag-alagad nato, igsoon, dili mahimo nga magpakahiyahay lang ta, dili mahimo nga mag, Hallelujah. Maghigda lang ta sa atong panimalay. Dili mahimo nga kita, hallelujah, magtan-aw ng TV. Di mahimo nga kita, hallelujah, mag-uban, hallelujah, sa kahilayan ng kalibutan na. Tungod kay ang pag, hallelujah, ang tinuod nga kinabuhi nga atong madawat, hallelujah, nga ang imong madawat kani, hallelujah, sa kaulahian, maong kinabuhi nga wala na'y katapusan. Apan igsoon, ang makadawat lamang sa ikaduhang kinabuhi nga giandam sa Ginoo alang kanimo, mao lamang ang kadtong nag-antos, mao lamang kadtong nagsakripisyo, mao lamang kadtong, hallelujah, nagmalahutay sa iyang, hallelujah, pagsunod sa dalan sa Ginoo. Mo na igsoon, hallelujah, pangutan ang imong kaugalingon karon kung pwede na ba na sa pagbalik sa Ginoo. Hallelujah. Atong susihon, igsoon, ang atong kinabuhi nga sa pag-alagad sa Ginoo, hallelujah. Nagsunod ba ta, hallelujah, sa ginaingon sa mga balaang propeta, sa mga apostolis sa Ginoo? Nagasunod ba ta sa ilang, hallelujah, ginapanudlo? Nagasunod ba ta sa ilang, hallelujah, ginapangwali? Nagasunod ba ta, hallelujah, sa mga balaod sa Ginoo, sa mga balaang propeta? Kung unsa ginabawal nila, igsoon, mao sab kadto ang gibawal sa Ginoo kanila, tungod kay sila nagasunod lamang sa Ginoo, nagasunod lamang, hallelujah, sa ginabawal sa Ginoo, sa ginadili sa Ginoo. Apan kita, igsoon, dili makahimo sa pagsunod niini tungod kay kita, hallelujah, anapa sa kahilayan ng kalibutan na. Hallelujah. Subo man pamalandungon, igsoon, tungod kay ang tanan naga, hallelujah, nagahulat sa Ginoo, dili makadawat sa ikaduha nga kinabuhi, dili makadawat, hallelujah, sa kinabuhi nga hangtod sa kahangturan. Kinahanglan, igsoon, mangalagad ka sa Ginoo sa walay pagduha-duha. Tungod kay ang iyang pagbalik haduol na. Wala na panahon karon, hallelujah, sa pagpabilin sa kahilayan ni kalibutan na. Wala na panahon, igsoon, alon aron, hallelujah, sa pag-uban-uban nato sa kangitngit, igsoon. Wala na panahon, hallelujah, nga kita magsayang og oras ngadto sa gawas. Wala na panahon, igsoon, nga aron magapil-apil ta sa kahilayan, hallelujah, ngadto sa uban. Kung dili, hallelujah, hinoon, praise God, hallelujah. Hinoon, pangita ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Pagpangita, hallelujah, sa presensya sa Ginoo. Kung unsaon ba nimo pagpahimot sa Ginoo, unsa ba imong angay nga buhaton aron ikaw, hallelujah, pagahimutan sa Ginoo. Mo na igsoon, sa atong pag-alagad, kinahanglan, hallelujah, adunay ginatawag nga loyal, adunay ginatawag nga seryoso, nga dili magduha-duha sa paghigugma. Hallelujah. Sama sa paghigugma sa imong asawa o sa imong bana. Hallelujah. Kay kung mag, hallelujah, mag mag mag-asawa pa kang uban, hallelujah, nakasala na ka sa Ginoo. Hallelujah. Labi na, igsoon, hallelujah, kamo. Nahiktan na. Ang akong ginapasabot, igsoon, labi na kamong duha, hallelujah, kasal na. Dakong katubagan, igsoon, ninyo, hallelujah, nga sa umaabot, dakong, hallelujah, silot sa Ginoo ang ihatag sa Ginoo lang kaninyo. Mga samtang aduna pay panahon, hallelujah, nga, hallelujah, nga dili ta magduha-duha sa pagsunod sa dalan sa Ginoo. Hallelujah, buhaton nato, igsoon. Tungod kay, hallelujah, matod pa sa verse nga atong pagadalon karon, igsoon. Hallelujah. Matod pa sa gipadayag ni Juan Hinigugma. Hallelujah. Ang gipadayag ni Ginoong Kristo kang Juan Hinigugma mao kini, igsoon. Kung aduna mo Biblia, pwede ninyo abrihon, pwede ninyo basahon, hallelujah. Nga kining gipadayag sa Ginoo kang Juan Hinigugma, kining tanan, hallelujah, kinahanglan atong, hallelujah, madunggan, igsoon. Kinahanglan kining tanan atong mabatian kung unsay buot ipasabot, hallelujah. Kung unsay buot ipaabot sa Ginoo alang kanatong tanan pinaagi kang Juan Hinigugma, hallelujah, nga gisulat dinhi sa, hallelujah, sa gipadayag kapitulo 22 bersikulo 12, igsoon. Kung aduna mo Biblia, pwede ninyo basahon. Hallelujah. Gipadayag kapitulo 22 bersikulo, hallelujah, 12. Si Jesus miingon. Hallelujah. Si Jesus miingon, "Mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan." Hallelujah. Unsa ingon sa Ginoo, igsoon? Matud pa sa gipadayag ni Juan Hinigugma, hallelujah. Siingon mi Jesus, si Jesus miingon, hallelujah. "Mubalik ako sa dili madugay, nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan." Hallelujah. Ingon pa sa, hallelujah, sa gipadayag sa Ginoo kang Juan Hinigugma. Hallelujah. Kini, igsoon, kinahanglan kini atong tun-an. Kinahanglan kini atong paminawon. Kinahanglan kini atong paminawon. Hallelujah. Kinahanglan kini gipadayag sa Ginoo kang Juan Hinigugma. Atong pagabasahon nga aron kita makahibalo kung unsay angay ipaabot sa Ginoo alang kanatong tanan. Hallelujah, sa atong kinabuhi karon. Mga dili ta, hallelujah, magpalabig hikatulog ni kalibutan na. Ayaw pagpalabig katulog, son. Kay basi, hallelujah, maabtan ka sa Ginoo nga nagakatulog ka. Hallelujah. Ayaw, hallelujah, ayaw paabot ang Ginoo nga mobalik ug ikaw kuhaon, hallelujah. Igsoon, ayaw paabot ang Ginoo, hallelujah, nga kapuyon sa pagpaabot nimo. Ayaw paabot ang, hallelujah, nga ang Ginoo, hallelujah, makapoy sa pagpaabot sa imuha. Hallelujah. Sa pagpailob nimo. Ang Ginoo nagapaabot lang nimo, igsoon, nga magbag-o ka sa imong pagalagad. Ang Ginoo nagapailob lang, igsoon. Hallelujah. Sa imong ginikanan nga wala pa mo doon sa Ginoo. Ang imong, hallelujah. Ang Ginoo nagapailob lang, hallelujah, nga nagapaabot. Hallelujah. Sa imong parente, sa imong anak, hallelujah, sa imong igsoon, labi na sa imong ginikanan. Nga kinahanglan, hallelujah, sila mo doon na sa Ginoo, mga lagad na sa Ginoo sa walay pagduha-duha. Hallelujah. Kung kaniadto, igsoon, hallelujah, ang atong kinabuhi puno sa pagkadautan, sa kahilayan, sa gugma sa kalibutan nga butang, apan karon, igsoon, hallelujah, hinumdumi kanunay nga ikaw gibautismuhan na, naginulsol na ka sa imong sala, gihugasan na ka sa tubig, pinaagi sa tubig, igsoon, hallelujah, gipasaylo ng imong sala, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus, ni Hesus Kristo, hallelujah, nga imong nadawat, mao nga, hallelujah, pinaagi sa pagpusmaw sa tubig, igsoon, gibag-o ng imong kinabuhi ug ang imong kinabuhi karon dili na ikaw ang nagadala o dili na ikaw ang nagabot, kun dili, hallelujah, mao na ang Ginoo mao'y nagaguide sa imong mga, hallelujah, mga laraw, sa imong mga lakaw, sa imong, hallelujah, paglakaw, hallelujah, sa imong matag tikan, igsoon. Mao ni nga, hallelujah, ang Ginoo nagapailob lang, hallelujah, sa pag, hallelujah, nga ang imong ginikanan mo doon sa Ginoo, nga ang imong ginikanan mo biya na, hallelujah, sa iyang ugali nga kusog mamalik nga mamalikas. Ang Ginoo nagapailob na, hallelujah, nagapailob lang sa pag, hallelujah, sa pagduol kanimo nga ikaw, hallelujah, kinahanglan nga mga lagad na ka sa Ginoo nga sa walay pagduha-duha, tungod kay, igsoon, ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, nagakaduol na. Ingon, hallelujah, matod pa sa gipadayag sa Ginoo diha kang Juan Hinigugma, hallelujah, diha sa gipadayag kapitulo 22 bersikulo 12, si Jesus miingon, "Mubalik ako, hallelujah, sa dili madugay." Praise God. "Mubalik ako sa dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan." Sa ingon, hallelujah, sa Ginoo, igsoon, "Mubalik ako sa dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan." But pasabot, igsoon, mubalik ang Ginoo og dala niya ang ganti sumala sa matag usa kanato, hallelujah, sumala sa atong binuhatan, maayo man kini o dautan. Hallelujah. Igsoon, igsoon ko diha kang Kristo. Ingon sa Ginoo, hallelujah, "Mubalik ako sa dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan dinhi sa kalibutan." Mo na, igsoon, ang Ginoo mubalik. Apan ayaw lamang, hallelujah, ayaw lamang hulata nga ang Ginoo, hallelujah, dili na makapailob sa pagpaabot nimo. Ayaw hulata nga ang Ginoo dili makapailob, hallelujah, sa pagpaabot nimo, hallelujah, nga muduol na ka, hallelujah, diya kaniya. Ano man, igsoon, tungod kay dili gusto ang Ginoo, hallelujah, nga mag-uban-uban ka ngadto sa kangitngit. Dili gusto ang Ginoo, hallelujah, nga mga lagad ka, hallelujah. Dili gusto ang Ginoo nga mga lagad ka sa kangitngit o mga lagad ka sa kahayag. Ang gusto sa Ginoo, hallelujah, siya lang ang alagari, siya lang ang simbaha, siya lang ang higugmaa. Hallelujah. Tungod kay ang Ginoo, hallelujah, mubalik na. Hallelujah. Ayaw pa abot, igsoon, nga ang Ginoo manaog. Hallelujah. Hallelujah. Ayaw pa abutang, hallelujah, nga sugoon sa Ginoo ang iyang anghel sa kalangitan ug kuhaon niya ka ug dad-on, igsoon. Hallelujah. Apan dili kanya dad-on ngadto sa langit. Dili kanya dad-on didto sa bagong Jerusalem. Dili kanya dad-on didto sa bagong langit ug sa bagong yuta. Hallelujah. Apan dad-on niya ka, igsoon. Hallelujah, sa dakong kapildihan. Asa man ang dakong kapildihan, igsoon? Mao kini, hallelujah, ang kamatayon. Mao kini ang impierno, igsoon. Mao, igsoon, hallelujah, samtang sayo pa, igsoon, pangandami na ang pagbalik sa Ginoo. Hallelujah. Ang pagbalik sa Ginoo, pangandami, pangandami na samtang sayo pa. Hallelujah. Kung unsay angay nimong buhaton, kung unsay angay nimong, hallelujah, i-arrange sa imong kinabuhi, kung unsay angay nimong i-refresh sa imong kasing-kasing, hallelujah, buhatan na, igsoon. Samtang ang Ginoo nagapaabot. Hallelujah. Buhatan na, igsoon. Ayaw hulatang ang, hallelujah, nga sugoon sa Ginoo ang iyang mga anghel sa kalangitan ug panaugon niya dinhi ug kuhaon niya. Hallelujah. Ug kuhaon niya kadtong mga tao, hallelujah. Hallelujah, wala magsunod sa iyang mga balaod. Kuhaon niya kadtong mga tao, hallelujah, nga nagaduha-duha sa pag-alagad niya kaniya. Ayaw hulatang ang Ginoo, igsoon. Hallelujah. Nga dili makapailob sa pagpaabot nimo tungod kay, hallelujah, dili siya gusto, igsoon, nga adunay mawala sa iyang mga karnero. Dili siya gusto nga adunay mawala sa iyang mga anak, sa iyang mga pinili, tungod kay ikaw pinili man, igsoon. Barugi ang imong pagkapinili, barugi ang imong pagkaanak, barugi ang imong pagkakarnero, tungod kay ikaw pinangga sa Ginoo, tungod kay ikaw pinili sa Ginoo. Mga adunay dakong katuyuan ang Ginoo kanimo. Adunay dakong katuyuan tungod kay ikaw gamiton, hallelujah, sa unsang butang, sa pagsangyaw sa maayong balita. Hallelujah, may tungod sa iyang kaduha nga pagbalik, may tungod sa iyang dakong gugma, dakong kaluoy, may tungod sa iyang pagpalansang sa krus sa Kalbaryo, nga kung diin siya nag-antos, nagsakripisyo, alang, hallelujah, mapasaylo ang atong sala, ang imong sala, ug ang akong mga sala. Mao na, igsoon, nangalagad ta sa Ginoo karon, hallelujah, hallelujah, aron lang malangit ta, nangalagad ta sa Ginoo, hallelujah, ug ang atong ginapangandoy maong langit, igsoon. Kung mangutana ko ninyo, igsoon, kung mangutana ko ninyo, asa man mo, langit o impierno? Hallelujah. Asa man mo, langit o impierno? Apan, hallelujah, sa wala pa mo nagtubag, igsoon, nasayod na ako sa inyong sulod sa kasing-kasing ug hunahuna. Hallelujah. Ang inyong pilion, igsoon, mao ang langit. Si bisan kinsa walay mo pili og impierno. Hallelujah. Mao na pangandoy sa matag usa, igsoon. Ang ginapangandoy mo mao ang, hallelujah, ang makasulod sa gingharian sa Dios. Hallelujah. Mao na ginapangandoy sa matag usa, hallelujah. Tinawag man o dili, ang ginapangandoy sa tanang mga tao, hallelujah, langit ang kapadulngan. Apan, hallelujah, pamalandungi, igsoon. Hallelujah. Langit man kaha ang imong ginapangandoy. Langit man kaha ang imong ginatunguha. Hallelujah. Langit man kaha ang imong gusto. Langit man kaha ang imong gusto. Langit man kaha ang imong ginapangandoy. Nganong ang imong binuhatan dili pang langit? Langit man kaha ang imong ginapangandoy. Gusto man kaha nimo makasulod sa gingharian sa Dios. Gusto man kaha nimo makasulod og makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad nga gi, hallelujah, nga giandam sa Dios alang sa mga Kristohanon nga nagmatinud-anon. Langit man kaha ang imong gusto. Nganong ang imong hunahuna dili pang langit? Nganong ang imong binuhatan dili pang langit? Nga ang imong, hallelujah, nga ang imong pag-alagad sa Ginoo dili pang langit? Nagaduha-duha, nagasunod sa hilayan sa kalibutan nga butang. Hallelujah. Ana pang pagpamalikas, ana pa ang pagbisyo, unsa man ang bisyo, igsoon, ang pag-inom-inom biyahe na, igsoon, tungod kay gitawag na ka sa Ginoo, kini mga pulunga, hallelujah, nga ang pagbalik sa Ginoo dili magdugay, hallelujah, ang Ginoo hapit nang mobalik, mo igsoon, pangandami ang pagbalik sa Ginoo, ayaw hulati nga ang Ginoo, hallelujah, matak-an sa imong, hallelujah, sa pagpailob nimo, ayaw paabot ang Ginoo, hallelujah, nga mahutdan og pagpailob sa imong kinabuhi sa iyang pagpaabot nimo nga magbag-o ka, hallelujah, nga moduol ka niya, nga magbag-o ka, maginulsol sa imong sala, hallelujah, ug imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagapaabot kanimo, hallelujah, sa imong parente, sa imong ginikanan, sa imong amahan, sa imong inahan, sa imong igsoon, sa imong ginikanan. Ang Ginoo nagapaabot kanila. Ang kulang na lang, igsoon, sila mo, hallelujah, sila mo doon sa Ginoo. Ngaron ang Ginoo, hallelujah, dili magduha-duha sa pagdawat, hallelujah, sa tanang mo doon kaniya. Tungod kay ang gusto sa Ginoo maka, hallelujah, makapuyo ka sa giandam sa Dios nga 2,400 kwadrado nga syudad. Mo na, igsoon, na hinungdan, hallelujah, kung anong nagasimba ta karon, mo na ang hinungdan nganong nagaantos ta karon sa pagsimba, sa pagpaningkamot sa mata sa iyo sa buntag, magmatag alas 5, mulungag pa, magligo, at imanon ang anak, pakanon, paliguan, o musulod sa simbahan, musulod sa iglesia. Mo na, igsoon, hallelujah, kinahanglan una nga magsakripisyo na kita, aron kita makaabot sa atong destinasyon, sa atong kapadulngan. Tungod kay kung dili ta maghago, igsoon, di ta magantos, di ta agin og, hallelujah, kasakit, di ta agion og paglutos, di ta agion og pagbutang-butang. Hallelujah. Kulang ang atong paghago, kulang ang atong pagsakripisyo nga aron kita makaabot sa atong destinasyon. Mo igsoon, hallelujah, ingon sa Ginoo, kung gusto mo mosunod nako, hallelujah. Ingon sa Ginoo, kung gusto mo mosunod nako, pas-ana ang inyong cross og sunod nako. Ayaw kahadlok. Ang Ginoo mismo, mismo nag-ingon na, igsoon, kung inyong basahon, hallelujah, Mateo 10:38. Ngano man, igsoon, gusto sa Ginoo, hallelujah, nga ang imong ginikanan, ang imong pamilya, ang imong parente, nga moduol na niya, nga aron siya, hallelujah, muhatag og ikaduhang higayon nga manginabuhi ang imong ginikanan, ang imong amahan, ang imong parente. Tungod kay ang iyang pagbalik hadool na. Adunay naguban, adunay ingon sa mga sa kadaghanan, igsoon. Ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, nagalangay-langay. Dugay daw kaayo. Dugay, hallelujah, ang process ng pagbalik sa Ginoo. Nganong dugay man? Mo kini ang usa ka pangutana, igsoon. Hallelujah. Adunay uban, hallelujah, ang inyong Ginoo nagalangay-langay sa pagbalik. Nangamatay na lang ang among mga katigulangan, nangamatay na lang ang among mga amahan, ang among mga katigulangan. Hallelujah, apan wala pa mobalik ang Ginoo. Hallelujah. Unsa hinungdan, igsoon, nganong dugay man mobalik ang Ginoo? Unsa hinungdan nganong wala pa mobalik ang Ginoo? Hallelujah. Unsa hinungdan nganong dugay mobalik ang Ginoo? Ingon pa sa mga tao, hallelujah. Ingon sa mga tao, igsoon, ang inyong Ginoo, hallelujah, naglangay-langay sa pagbalik. Nangamatay na lang ang among mga kaamahan, ang among mga inahan, nangamatay na lang tungod sa katigulang na. Pila na edad, sobra 100. Hallelujah. Aduna ko'y basahon, igsoon, para mo tuo mo, hallelujah, nga ang Ginoo wala nang langay-langay nga siya mobalik. Basahon ako, igsoon. Biblikal ning tanan, igsoon. Basi mag-ingon mo nga tumo-tumo lang ning tanan. Basi mag-ingon mo nga, hallelujah, kaugalingon lang ning nako giingon. Apan kini, igsoon, biblikal ning tanan. Hallelujah. Ngaron mo mutuo sa pulong sa Ginoo. Dili ni tumo-tumo kining tanan biblikal, igsoon. Nga ang Ginoo wala naglangay-langay sa iyang pagbalik. Ang kulang na lang, igsoon, nga ang imong ginikanan mo doon sa Ginoo, nga ang imong amahan mo doon sa Ginoo, maginulsol, hallelujah, biyain ang tanang kahilayan, unsa mga butang nga, hallelujah, pagpatuyang sa kalibutan nga butang, igsoon. Hallelujah. Akong basahon para ninyo, para mo mo, igsoon. Hebreohanon Kapitulo 10, versikulo 37. Hallelujah. Hebreohanon Kapitulo 10, versikulo 37. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na magdugay, siya nga moabot, muabot gayod. Hallelujah. Dili siya maglangan. Amen. Sa ingon, igsoon. Hallelujah. Matud pa sa sinulat ni Apostol Pablo, hallelujah, dili na magdugay, siya nga moabot, moabot gayod. Dili siya maglangan. Hallelujah. Sa 38, apan ang matarong kong katawhan mutuo og mabuhi. Apan ang kadtong, hallelujah, matarong, igsoon. Apan ang matarong kong katawhan mutuo og mabuhi. Apan kung may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Hallelujah, hallelujah. Sa 39, dili kita katawhan nga musibog og tungod nini mga laglag, kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo ug maluwas gyud kita. Amen. Hallelujah. Muna, igsoon, ingon pa diri sa 37, dili siya, dili na magdugay. Siya nga moabot, moabot gayod. Dili siya, hallelujah, maglangan. Praise God. Ang Ginoo wala naglangan-langan, igsoon. Nganong dugay man siya pag mubalik, igsoon? Nganong ang pagbalik sa Ginoo dugay man? Pila na katuig ang nilabay? Pila na katuig ang nilabay, igsoon? Gikan pa sa kapanahunan, hallelujah, ni Moises, sa kapanahunan ni Noe, sa kapanahunan ni Abraham, sa kapanahunan ni Isaac, ni Jacob. Hallelujah. Sa tanang mga propeta o sa mga apostoles sa Ginoo, nang labay na lang, pero hallelujah, ang mga apostoles sa Ginoo nangamatay na lang tanan. Hallelujah. Pero wala pa mobalik ang Ginoo. Igsoon, hallelujah. Ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, ang iyang pagbalik, tungod kay dunay daghan nag-ingon ang inyong Ginoo nagalangay-langay sa pagbalik. Nagalangay-langay ang Ginoo nga mobalik. Apan, hallelujah, ngano unsay hinungdan nganong dugay mamubalik ang Ginoo? Unsay hinungdan, igsoon, nga ang Ginoo dugay mobalik? Ngano man, hallelujah, tungod, igsoon, hallelujah, ang hinungdan nganong dugay mobalik ang Ginoo, tungod sa imong, hallelujah, amahan. Tungod sa imong amahan nga ana pa nagapabilin sa pagsabong sa manok, nagamadyong, nagatungit. Unsa pa, igsoon, ang imong inahan nga libakira, himantayon, marites. Unsa man ang marites, igsoon? Chismosa. Kana, igsoon, dili na iya sa Ginoo, dili na kinaiya sa Espiritu Santo, dili na kinaiya sa Espiritu sa Dios. Ang kinaiya sa Espiritu sa Dios, hallelujah, pagtahod, paghigugma, pagpailob, pagpaubos, pagtabang sa matag usa, paghatag sa wala. Pagtabang sa tanan, hallelujah. Paghatag. Ang kinaiya sa Espiritu, igsoon, anaa sa kalinaw, wala sa kagubot. Ang kinaiya sa Espiritu, hallelujah, wala sa chismosa, wala sa marites, wala sa himantayon, wala sa nagalibak. Ang kinaiya sa Espiritu sa Diyos, igsoon, hallelujah, wala sa kasamok. Mo, igsoon, kung kining kinaiya, igsoon, nga dili iya sa Ginoo, biyain na na, igsoon, nga aron dili kay sa likway sa Ginoo nga siya, hallelujah, mubalik na ning kalibutan na. Tungod kay kining tanan, igsoon, wala kini lain tubong tuyo ang Ginoo alang kanimo. Ngaron ikaw pahinumduman ka sa matag adlaw sa tanang nagawali sa pulong sa Ginoo, sa tanang nagapagamit sa pulong sa Ginoo, sa tanang mga kapastoran, wala sila lain gina, hallelujah, ginabuhat kundi matag adlaw kita pahinumduman, matag Domingo, matag adlaw, unsa pa, igsoon, nga angay buhaton sa mga kapastoran? Magsakripisyo, magantos sama sa mga apostoles sa Ginoo. Nagantos sila. Si Apostol Pablo nagantos. Si Santiago nagantos. Si Mateo nga tigbautismo nagantos. Si Mateo na, nagantos. Si Juan nga tigbautismo nagantos. Nagsakripisyo silang tanan, igsoon. Hallelujah. Nagsakripisyo sila aron lamang ikaw o ako mapahinumduman sa pulong sa Ginoo. Nagsakripisyo ang mga apostoles sa Ginoo ngaron lamang kining mga pulonga ilang masulat ngadto sa tanang nasod. Ilang masulat sa mga taga Roma, mga taga Korinto, taga Galacia, mga taga Efeso. Ngaron lamang pahinumduman sa matag adlaw nga mao kini ang angay ninyong buhaton. Nga ang kinaiya sa Espiritu sa Dios wala sa kasabok. Dili madinumtanon, dili masinahon, dili himantayon, dili dautan, dili ulitan. Hallelujah. Apan kung dili mo maminaw sa pulong sa Dios, igsoon, ayaw ninyo mahimahayi ang tanang magwawali. Ayaw ninyo mahimahayi ang tanang mga kapastoran nga kung moabot na ang adlaw nga dakong kasakitan nga nga moabot sa imong kinabuhi. Tungod kay niya ng adlaw, hallelujah, tungod kay niya ng adlaw sa mga ulahing adlaw, wala na'y kapasayloan ang Ginoo. Di na mo dawat og pasaylo, di na mo dawat og papasaylo. Di na siya mo, hallelujah, maghigugma sa tanan, kun dili maghukom na siya sa tanan sumala sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dautan. Hallelujah. Ingon pa niya, igsoon, sa hallelujah, sa gipadayag 22 bersikulo 13, "Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan." Hallelujah. Buot pasabot, hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo mao ang una ug ang ulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Siya lang ang Ginoo gikan pa kaniadto ug hangtod karon. Ang Dios gikan pa kaniadto ug hangtod karon. Hallelujah. Ang imong Dios nga ginalagaran walay pagkausab. Ang imong Dios nga ginasimba, siya gyapon ang Dios kaniadto ug Dios karon. Siya gyapon ang imong manluluwas gikan kaniadto ug hangtod karon. Ingon pa niya sa gipadayag 22:14. Gipadayag sa Ginoo kang, hallelujah, kang Juan nga hinigugma. "Bulahan kadtong naglabas sa ilang biste. Ngaron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa ganghaan sa syudad." Amen. Sa ingon, igsoon, bulahan kadtong nagahinlo silang biste tungod kay sila tugutan nga maka, hallelujah, makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Hallelujah. Igsoon, kung gusto gani ka nga makasulod sa gingharian sa langit, kung gusto ka, hallelujah, nga makapuyo sa bagong langit ug sa bagong yuta, kung gusto ka, hallelujah, nga makapuyo sa bagong balay, sa bagong Jerusalem, 2,400, igsoon, ang giandam sa Dios alang kanimo, nga ikaw makapuyo, hallelujah, niya nang, hallelujah, balaya. 2,400, igsoon, kwadrado nga syudad ang nagapaabot kanimo. Pero ang usa ka dakong pangutana, igsoon, tama na ba ang binuhatan? Tama na ba ang pagsimba sa Ginoo sa matag Domingo? Tama na ba ang pagdaig sa Ginoo? Tama na ba ang pagpasalamat? Tama na ba ang pagluhod? Tama na ba ang paghigugma sa isig tumutuo? Tama na ba ang paghigugma sa ginikanan? Pagtahod sa matag usa? Tama na ba ang pagtahod sa ginikanan, igsoon? Tama na ba ang pagtahod? Hallelujah. Si bisan kinsa. Apan, hallelujah, aduna pa'y kulang, igsoon. Dili sapat, hallelujah, kung unsay naa nimo karon. Ngaron ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Nga ikaw makapuyo sa bagong langit ug sa bagong yuta. Tinguha, igsoon, ang kinaiya sa Espiritu sa Dios. Wala sa kasamok, anaa sa kalinaw. Pagpaubos, ang kinaiya sa Espiritu sa Dios, hallelujah. Pagpaubos, paglikay sa kahilayan, biyain niya ng pagbugal-bugal, pagyawyaw, pagbutang-butang, hinuon, igsoon, pagpainubsanon, makontento kung unsay naani mo, makontento kung unsay gihatag sa Ginoo alang kanimo. Labaw sa tanan, hallelujah, higugma ang Dios sa tibok mong kinabuhi. Pagpaubos, guwantaha ang kasakit, pagpailog, antusa lang, sakripisyo ang kinahanglan, ngaron ikaw makaabot sa imong hallelujah, sa imong destinasyon. Ingon pa din ni igsoon, hallelujah. Sa Gipadayag 22, versikulo 15. Apan sa gawa sa syudad, didto ang mga malaway, mga salamangkero, ang mga makighilawas, ang mga makighilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, o ang tanang mga bakakon. Praise God. But pasabot, igsoon, ang dili makasulod sa bagong Jerusalem tungod kay kining tanan, igsoon, biblikal. But pasabot, igsoon, dili makasulod sa gingharian sa Dios ang tahaluya, ang mga salamangkero, ang mga makig hilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanang mga bakakon. But pasabot, igsoon, hallelujah, dili makasulod sa gingharian sa Dios ang tanang mga bakakon, ang tanang naga mananapaw, ang tanang, hallelujah, himantayon. Unsa pa, igsoon? Ang nagabuhat og dautan, ang nagabuhat og malaway nga dili iya sa Ginoo, ang nagabuhat, hallelujah, ang pagbutang-butang sa isig kitawo. Dili makasulod sa gingarian sa Dios. Ang kadtong nagapabilin sa kangitngit, kadtong nagapabilin sa kahilayan. Unsa kahilayan, igsoon? Ang kalipay sa kalibutanon lamang nga butang nga dili iya sa Ginoo. Unsay angay buhaton? Ngaron kita, hallelujah, makasulod sa gingarian sa Dios. Unsay angay buhaton sa mga tao sa tanang Kristohanon? Ngaron sila dili isalikway sa Ginoo. Pagpapuno sa balaang espiritu sa Dios, igsoon. Efeso kapitulo 5 bersikulo 18 kung inyong basahon. Pagpapuno sa balaang espiritu. Mao kanang angay buhaton sa tanang Kristohanon. Mao kanang angay buhaton sa tanang tinawag, mga alagad sa Dios, mga karnero sa Ginoo. Mga tanang kapastoran, mga tanang mangwawali, magpapuno sa balaang espiritu. Hallelujah. Dili makasulod, igsoon, ang tanang nagainom-inom, sigarilyo, barkada, kawat, kalipay sa kalibutanon, unsa pa nga mga butang nga, hallelujah, kahilayan din kalibutan na. Igsoon, hallelujah, ayaw tuguti nga mga lagad ka, hallelujah, nga anapa kanimo ang imong karaan nga kinaiya. Kung gusto ka malangit, igsoon, tinguha ang gusto sa Dios. Kung gusto gani ka malangit, kung unsay nakasulat dinhi nga Biblia, unsa mga klase nga version ang imong ginabasa nga Biblia, igsoon, apan sultihan ko ikaw. Kung gusto gani ka malangit, igsoon, sunda ang gisugo sa Ginoo. Kung unsay iyang buot ipabuhat kanimo dinhi nga Biblia. Kung magingon gani ang Ginoo, igsoon, ayaw pagsunod sa buhat sa tawo ni kalibutan na. Roma 12:2 kung imong basahon. Dili gusto ang Ginoo nga magpabilin ka sa kahilayan ng kalibutan na, igsoon. Dili gusto ang Ginoo nga ikaw nga iyang pinili masaag sa laing dalan. Mo igsoon, tungod kay hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Pangandami ang pagbalik sa Ginoo. Pangandaman na to, igsoon. Ngaron ikaw og ako, ang imong ginikanan, ang imong parente, ang imong amahan o ginahan, makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad nga giandam alang sa Dios, alang kaninyong tanan. 2,400, igsoon, kwadrado nga syudad. Makapuyo ba ta dinha, igsoon? Makapuyo ba ka dinha? Kung gusto gani ka makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad, igsoon, biyai ang tanang butang nga dili iya sa Ginoo, ang pagpamakak, hallelujah, ang pagbutang-butang, biyai ang kahilayan sa kalibutanon. Ayaw higugma ang kalibutanon nga butang o ang kalibutan. Biblikal yung tanan, igsoon. Kay kung ginahigugma mo ang kalibutan, wala ka magahigugma sa amahan. Mga igsoon, ang Diyos anaa kanunay. Andam kanunay. Pangandaman nato ang iyang pagbalik. Pangandami ang iyang pagbalik, igsoon. Samtang nagapaabot ka sa iyang ikaduha nga pagbalik, tungod kay hapit naman siya maabot, igsoon. Mao na niyang panahon, hallelujah, nga imong tun-iron ang imong binuhatan nga dili maayo. Mao na ning panahon nga imong isalikway ang binuhatan nga dili maayo, nga dili iya sa Ginoo. Mao na ning panahon nga imong isalikway ang imong hunahuna nga hugaw, ang imong binuhatan nga dili iya sa Ginoo. Biyaan na tanan, igsoon. Ug sundan na ang dalan sa Ginoo. Tungod kay pahinumdom sa tanang mga Kristohanon, Panultihon, Kapitulo 16, versikulo 25. Adunay dalan nga abi nato gusto na, igsoon. Apan, kamatayon diay ang padulngan niini. Pagbantay sa dalan nga imong ginasubay, igsoon. Bantayi pag maayo ang dalan nga imong ginabarukan ug ang imong ginasubay. Tungod kay matod pa sa Proverbs verse 16, chapter 25, hallelujah. Adunay dalan nga abi nato gusto, apan kamatayon diay ang padulngan niini. Pamalandunga, igsoon. Susiha pag maayo ang dalan nga imong ginasubay. Kung padulong ba ka na sa kadaugan o padulong sa kapildihan. Amen. Padulong sa kadaugan ang atong gusto. Padulong sa kadaugan ang imong ginatinguha. Padulong sa kadaugan ang imong ginapangandoy. Langit ang imong ginatinguha. Langit ang imong ginapangandoy, igsoon. Apan ang imong kinaiya dili makasulod sa langit. Ang imong binuhatan dili makasulod sa langit. Ang imong hunahuna, hallelujah, dili makasulod sa langit. Magkuha ka na, igsoon, samtang sayo pa. Samtang dako pa ang panahon sa tanang mga tao, sa tanang Kristohanon, sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Dili gusto ang Ginoo nga adunay hugaw sa iyang mga anak, sa iyang pinili. Limpyo ha. O sa ingon, hallelujah, sa pulong sa Dios. Gipadayag 22 versikulo 14. Bulahan kadtong nagahinlo sa ilang bisit tungod kay sila tugutan nga makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Kadto lamang ang nagahinlo, igsoon, sa ilang bisti. Kadto lamang ang nagahinlo sa ilang, hallelujah, espiritual. Maoy makasulod sa gingarian sa Dios, makakaon sa bunga sa kahoy. Unya ikaw dili ka makasulod o makakaon. Sakit kaayo, igsoon, nga masayang ang imong paghago, pagmatag sayo. Ngaron lang mosimba ka, hallelujah. Sayang kung dili ka magmatinud-anon sa pagsunod sa kabubut-on sa Ginoo. Mo igsoon, hallelujah. Hallelujah. Mo na tagaan atong dakong pagtagad, igsoon. Nga ang atong kinaiya, binuhatan, huna-huna, nga nangalagad daay tanga, hallelujah, adunay nagababag. Nangalagad daay ang, hallelujah, ang uban. Nga aduna pa'y ginaguyod, nga kinaiya nga dili maayo, nga dili iya sa Ginoo. Nangalagad nga aduna pa'y ginagunitan, pinulungan nga dili maayo. Huna-huna nga mahugaw, binuhatan nga dautan. Kinaiya nga dili iya sa Ginoo. Busa, igsoon, hallelujah, matod pa sa pulong sa Ginoo, hapit na ako mobalik. Bulahan kadtong, hallelujah, nagahinlo sa ilang mga bisni tungod kay tugutan ko sila, hallelujah, nga makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Amen. Igsoon, hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Hapit na ang pagbalik sa Ginoo ug pangandami ang pagbalik sa Ginoo. Ngaron dili ka isalikway, maghuwa, hallelujah, tulira ang imong binuhatan. Hallelujah, tulira ang imong dalan nga tiko. Isalikway ang hunahuna nga dili maayo, sultian nga dili maayo. Isalikway, ilabay ang dautan nga, hallelujah, nga buhat. Ilabay og pulihi sa kinaiya sa Espiritu sa Dios. Amen. Kining tanan, igsoon, gusto lamang sa Ginoo nga sa iyang pagbalik, hallelujah, dili siya gusto, hallelujah, nga ang atong pagmahay ulahin ang tanan. Kay kung dili pa kagani magbago, igsoon, nga sa imong pag-alagad aduna pay nagababag sa imong kasing-kasing, sa imong binuhatan, hunahuna, kung dili pa nimo tuliro ng imong kinaiya Ang imong binuhatan, huna-huna. Hallelujah, sugoon ang anghel. Sugoon sa Ginoo ang iyang mga anghel. Panaugon aron ikaw kuhaon. Dadon, apan asa ka dadon? Dili sa langit, kundili didto sa dakong kapildihan. Didto sa impyerno. Magantos ka, maglangoy ka, kamatayon hangtod na sa kanturan. Apan swerte kadtong nagmatinud-anon sa pagsunod sa pulong sa Ginoo tungod kay tugutan sila, hallelujah, nga makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag kinabuhi ug makasulod, makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad nga giandam sa Ginoo alang kaninyo sa tanang magmatinud-anon. Revelation chapter 21 verse 16, igsoon, kung imong basahon. 2,400 kwadrado na syudad ang nakapaabot sa tanang katawhan nga nagmatinud-anon. Mo igsoon, ang Ginoo dili jud mo undang sa pagpahinumdom kanimo. Ilabi na, hallelujah, sa mga katawo, sa mga Kristohanon nga wala nang seryoso sa pag-alagad, dili loyal, to timer. Mo na igsoon, samtang sayo pa. Tolero na to atong kinabuhi, kinaiya. Hallelujah. Salamat sa inyong pagpaminaw, igsoon. Salamat. Hallelujah. Kining tanan, igsoon, wala kini laing tumugtuyo ang Diyos sa atong kinabuhi. Wala laing tumugtuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili mo undang ang Ginoo sa pagpahinumdom kanimo. Aron lang nga, hallelujah, badlungon ka pinaagi sa pulong. Dili mo undang ang Ginoo sa pagbadlong nimo, sa pagpahinumdom. Hallelujah. Nini mga pulunga sa tanang mga kapastoran nga nagwali. Dili mo undang ang Ginoo sa pagpahinumdom nimo, igsoon. Tungod kay gihigugma ka niya, tungod kay ikaw gipili niya. Hallelujah. Atibanon ka, panalipdan ka, ligunon ka, proteksyonan ka kanunay sa Ginoo. Muna igsoon, pasalamati ang Ginoo. Pasalamati ang Dios. Pasalamati ang Dios. Tungod kay ikaw nagapadayon. Nalaygon ang Dios nining takna sa kabuntagon. Hallelujah. Praise God. Daghang salamat kaninyong tanan sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios. Hallelujah. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, igsoon ko diha kang Kristo. Hallelujah. Kini inyong higala, sulugoon ni Kristo, Brad RR. Hallelujah. Akong nahimutangan, igsoon, karon ana ako sa Indonesia, hallelujah, nga nagapadayon sa pagbuhat og maayo nga ikahimuot sa Ginoo. Kining tanan, igsoon, para, hallelujah, sa Ginoo lamang kining tanan. Ug samtang kita na nanginabuhi pa, igsoon, subay sa balaod sa Ginoo, manginabuhi ta nga uban ang presensya sa Ginoo. Manginabuhi ta nga matarong ug dili badlungon. Igsoon, salamat sa inyong panahon. Naraygon ang Diyos ang takna sa kabuntagon ng tanaw na, sa tanang nagapaminaw nining live ministry nato, igsoon. Salamat sa inyong, hallelujah, pagpadayon sa pagpakig-uban sa live ministry. Naraygon ang Diyos, ang Ginoo na ang bahala kaninyong tanan. Ang Ginoo na ang magapanalangin kaninyo. Ang Ginoo na, hallelujah, ang magabalos kaninyo. Samtang dili pa kita makahuman, igsoon, mag-ampo na kita. Hallelujah. Pwede ka mag-ampo karon, igsoon, sa imong kwarto. Pwede ka magluhod karon sa sulod sa imong kwarto. Pwede ka mag-ampo. Hallelujah. Mamalandong sa Ginoo. Masalamati ang Ginoo karon takda sa kabuntagon. Tungod kay ikaw gipahinumduman pa, hallelujah, sa mga pulong. Pwede ka mag-ampo, igsoon. Hallelujah. Pwede ka mag-ampo dinha sa imong sulod sa kwarto. Pwede ka magpasalamat sa Ginoo. Mamalandong. Hallelujah. Kung mag-ampo ka, igsoon, sa sulod sa imong kwarto, sarado ang pertahan. pamalandong sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo. Tungod kay siya, hallelujah, nagapahinumdom gayud sa kanunay sa matag adlaw pinaagi sa mga pulong. Mao kini, igsoon, samtang dili pa kita maghuman ining mga pulunga sa live ministry, magaampo na kita, hallelujah. Ginawahag ko kamo, igsoon, nga magampo usab, hallelujah, nga mangayog tabang sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, pagampo sa Ginoo karong takna sa kabuntagon nga kita, hallelujah, nakamata pa sa atong pagtulog sa kagabi, nga kita nakamata pa karon kabuntagon. Pasalamati ang Ginoo nga aduna pa kay ginhawa. Pasalamati ang Ginoo nga aduna pa kay kusog. Pasalamati ang Ginoo, hallelujah, nga ikaw buhi pa ning takna sa kabuntagon. Basta magampo kita, igsoon. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat, Lord, ning takna sa kabuntagon sa pagpakig-uban nining buhaton sa live ministry. Hallelujah. Panalangin, Ginoo, ang tanang naminaw nining live ministry. Agi man lang nini, Ginoo. Dahil sila makabaton og dugag kaisog sa pag-alagad. Dahil sila makabaton, hallelujah, og dugag paglaom samtang sila nagapaabot sa imong kaduha nga pagbalik. Magapadalain ka kanilang tanan, Ginoo. Lig-una ang ilang pagtuo kanimo, ang ilang kinabuhi. Lig-una kanunay. Hallelujah. Padalangini kanunay ang ilang, hallelujah, mga trabaho, pagpaningkamot. Sa matag adlaw hatagis lang, Ginoo, sa ilang gikinahanglan, material man, pisikal, hallelujah, o espiritual. Ikaw maghatag kanilang, Ginoo, sa ilang panginahanglan. Sa pamang Ginoo sa tanang nagtan-aw nining live, hallelujah, ministry, naminaw sa imong pulong. And out, Lord, ikaw magapanalangin usab kanilang tanan, Ginoo. Dili man nako sila mausa-usa og tawag, Ginoo, sa ilang pangalan. Apan ikaw na ang bahala kanila. Magpanalangin sa matag usa kanila. Muhatag og, hallelujah, dugag kaisog sa pag-alagad diya kanimo. Dugag kalig-on, Ginoo, sa nga magapabilin nga magabarog taliwala sa mga pagsulay, tentasyon, problema, hallelujah, sa ilang pasunod nimo. Busa, Lord, hallelujah, lig-una sila kanunay, panalangini sila kanunay. Ang mga balati ang Ginoo, hilagnat man, sakit sa ulo, sakit sa ngipon, hallelujah. Kung sa mga klase ng sakit, Ginoo, ikaw magabanlong, Ginoo, pinaagi sa imong pangalan ni Jesus Nazaret nun. In Jesus' name, hallelujah. Busa, Lord, salamat ug salamat. Ugma na usab adlawa, Ginoo. Ug gitugot mo man nga kami magabuhat sa gihapon sa live ministry. Lord, ako na kining gisalig kanimo ang tanan. Inating tanang naminaw nini. Kining tanan, hallelujah, ilang i-share, Ginoo. Ngaron ang wala pa makadungog nini, makadungog, hallelujah. Bisan pa man sa ilang kaubanan sa mga trabaho, sa ilang friends sa mga Facebook. Na kaya kining tanan, Ginoo, ilang i-share. Sa ilang mga parenteng wala pa mga lagad sa Ginoo. Sa ginikanan wala pa moduol kanimo. Sa ilang mga anak na wala pa moduol kanimo. Sa ilang mga parente, hallelujah. Lord, ikaw na ang bahala sa tanan. Iyarin sa tanan. Isalig nako ning tanan nimo, Ginoo. Tungod kay walay butang nga dili mabuhat pinaagi sa imong gahom, Ginoo. Sa Lord, magapanguli man kami sa matag usa namo ka mga panimalay. Apan, hallelujah, iusa kami diha sa imong balaang Espiritu Santo ug sa kamatuoran. Karon, Ginoo, hallelujah, ako na kining temporaryong tapuson ng live ministry. Hallelujah. Sa makausab, salamat sa mga kaigsuonan na minaw nini. Panalangini ang ilang kinabuhi ug ang ilang trabaho. Salamat ug salamat, dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Ning tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan diya lamang sa buhi mong palang Jesus Elizabeth nun. Karon, ang grasya, ang gugma, ang pagpakigdayat, hallelujah, ang pag-iusa sa pagtuo sa among pag-alagad kanimo. Mag-uban ka namo hangtod sa kahangturan. Amen o Amen. God bless, igsoon. Ug manaw sa adlawa. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah. God bless you all. Amen.